gentlemen, contingent number 7, Pugpong Manumuray Mananayaw sa Panyares High! Ang pagkapot sa pangandoy dili sa iyo ilabi na o kalisod mamahimong baba sa edukasyon nga mao ang kaytayan sa gitinguha nga kalapusan. Apan luyo sa mga pangutana, kaguon o kabalaka, mao ang linggo nga sa labutan o kasing-kasing na puno sa kaglaan, dinasig sa gugma, diya sa pamilya. Problema dili sa kayan sa may gugmaon nga ginikanan, na bisan pa man ang usa ka bilyong nga butang, andam isakripisyo alang sa kasumbaran sa pinansyal nga kinahanglan. Bay, pila ko ng buksa ng Disyembre. Pagtumod sa tayupan ang panginabuhi nga naandan, aron masuportaran ang bayronon sa eskwelahan, mga ginikanan nga sikot ug kapugi ang gipulinan. Kaugmaon nga maanindot sa mga anak makapon. Ang responsibilidad sa mga ginikanan sa ilang mga anak dili matapos sa pag-atam sa adlaw-adlaw nga panginahanglan lamang o mga material na utang. Sila ang iyang pundasyon sa maayang nga kaugmaon, ang haligi o sugas.
dalagang pinrasa, bugtik sa inyong tugon kamot, sa nakapot kong kalabusan. A round of applause to contingent number 7, Pugpong Manumuray Mananayaw sa Panyaras High. Special thanks to Barangay Campanga, Honorable Wardito Gonzaga, Barangay Maghanon, Honorable Jake Presbitero, Barangay Nabunturan, Honorable